Nagpahiga yon og road clearing operation ang Cagayan de Oro City Task Force Demolition sa Barangay 32 sa syudad. Aton sa operasyon, nagkadaiyang mga ligid ug uban pang gamit sa mga patigayon sa lugar nga nakababag sa dalan ang nakumpiska. Ano ang report? Surpresa ang gilibot sa Cagayan de Oro City Task Force Demolition Team ang Barangay 32 sa syudad subay sa nagapadayong road clearing operation nga ginahimo sa buhatan. Sa maong operasyon, ubay-ubay ka mga ligid ug mga gamit sa mga patigayon palibot sa lugar ang nakumpiska sa Roads and Traffic Administration kinsa nanguna sa maong task force. Sumala ni Attorney Edgardo Uy, chairman sa Cagayan de Oro Task Force Demolition, nga ilang naaktuhan ang maong mga gamit nga nakababag sa right of way sa mga motorista ug pedestrians. Kini nakita nato dinhi sa Vicente Roa kinahanglan unahon kay daghan ang ligid nga nanas dalan nanay babag na, so kinahanglan gamito na sa karaganan ang kadalanan ug sidewalk, dili lang kadtong nag-occupy diha kay unfair sa uban. Target sa task force demolition nga mahapsay ang mga kadalanan sa poblasyon area, labi pa nga kamatikda na gayod ang kahuot sa trapiko matag rush hour. Usa sa nakitang problema ang mga gamit sa mga pribadong tawo nga nakababag sa dalan. Hinungdan nga mihangyo sila sa publiko nga karon pa lang tanggalo na og hipuson ang mga gamit nga nakababag sa dalan. Subay sab kuno sa kamanduan sa DILG ang mga barangay officials ang magmintinar sa mga lugar nga nalimpyo na sa task force demolition. Ang barangay should also maintain roads nga cleared na by the city. And in fact, mandated sila to do road clearing sa ilang mga barangay road. So ingon ana atong kabuhaton kay ug dili na to nabuhat magbalik-balik. Kauban si Makoy Semprong sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.